Kunay. Tanaw atir. Nga na. Alag ka na tayo, ka gwapo. Alag ka habis, bila. Awa. Ana, just na mo yung tukbuon man una. Basta siya, di ka na. Nga naman, nga na, ter. Tukbuon, di ka, ter, eh. Nga na, ter. Nga naman, just na, ngay. Bitaw, nga na, ter, eh. Tukbuon. Awa. Kanina. Narami, Nagkamalis. Nga na. Ay, pinagpapay nga na. Pwede ka mao. Kaya na dito. Di pa sa aho. Siya hilot na dayo una, Nong. Nong! Hulong! Ahilot na dayo una! Hi guys! Good morning! Ako na po din si Reverse. Welcome back to my channel. Tiya, grabe. Karong adlaw Manguan Miss Aisa. Mga hawag bigdahon dia. Charan! Gimo mig suman bulang huy. Kaya pa magsuman bulang huy guys. Kay gapon ito mas among bao na may bulang huy na sa among igagaw na malit na ito bulang huy isa ka sa kubag. Aman. What? Habi ka madauban kami. Punaan na pa eh. Ha? Awa, diha! Reklamo kang bata, baho ko ng kaso. Kauto ka. Para pagkakaarti. Baho kaso ko no. Ay, Oy! para kung dagtong bulang ho, ilubong sa kuna. Ay! Ilubong kay arong limad ang daghana ng bulang hoy. Nagyan siro gabi dia pa mangani, awan na ako. Nga ni mga nabuhi lagi mong suma, lagi kay mo minza ko, malida kong suman, bulang huy. Love you. Alahana ni katong dahon. Awa nay. Sakto na bare. Tuha. Aro. Minsan na ang buti manami ito na talaga bilis ko an. Dari ganin ko sindihin. Ako, batali mong bilan. Duwa ka sa mga. Asa mo din maghawag dito? Sala? Nagkakuha kayo mo sinilas. Ano magiganti? Daga na siguro ni ay. Awa lagi diha. Nga nanonood ba po mo dani? Hawgun di mo nag-apil ron. Haw mo na. It's really hurt. Siya maliid na. At sa pagpunas sa dahon sa kuha na hasag. Tulisod ko namang tuwag na rin ko. Tunang basa, tulisod ko namang tuwag. At sa pagpunas sa kuha na dahon. Ang buhat sila sa sayag. Nga ni, binatang aglaysul man namang sayag. Rodo pagalibutang. Rudo. Uy! Wala kayo kinaligid na. Barok. Umal. Ala ko basa masunog. Ala? Talinay. Waklis ang tuter. Wasa, tumba na. Dapat sa sili. Ang tumba na. Damage na. Asa ba dito iwag dito sili. Dapat. Dami sa property. Asa ka wa. Asa pa. Asa. Mamay na mga tulog. Ada na iliko ang sili anak. Karagahan na siguro rin. Grabing dahon gusto na na. Ano ni pugsungan? Kamusta na rin mga batang na dani? Saring-saring mo dani. Nakataan ang undas ang nakaram sila o bigyan aron. Mag-it's really hurt namin ay. Sabi natin. Naligid naglimbarong. Nak. Hindi na, sila managi ito. Ay mama. Ang nga ato nag... Cooking can. Kadri magbuot di ako. Sipag ako magkinayan. Nabali ba na yung paghaob? Kabalang guna. Oy, mama. Kamao. Kamu? Kamaughaw. Dari ka magsugo dari. Di na ito tumoy. Balang guna. Ito ka lang. Mabawas ito na ni.
At, tuzib na ni. Allah. Oh. Init. Ano man ano ka? Waligid. Luma, lagi mo sumang limbaro ka mo. Lagi tanay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tanong yiyo day. Nasunog na na. Tunog na. Oh my God. Sunog pag imong buna. Init lagi. Init. Init magali ng tao. Dago na bang gihaob? Oh, dito pag-apin hawin. Magnegosyo na raman kog suman. Galing kay namay agtamulo pang pabaligjaen kay uni wa naman daghalin. Gikurap man. Ingon wa may taos injo. Nagamit na raman ako. Buang gadid. Uy, nasunog na Bangilan. na. Tama na. Mao. Nga pa ni bata. O pag maligday suman. Pura po kag relate. Kami ang dinugan dadto, kato ra may ipunas diha. Dinab ganay sa puro na ni. Pero puwag agi ba? Para malangi, pero di ba ta floor wax. Nagpa-check up ko no. Asa may English doctor pre? Ningan man pre ko wang ko nog size. Nirag exercise man di ay. Magletter. Sabi mo, para nakagnaog aliwas. Aliwas ba hinagbuan ram ko nimo. Harapan. Ganaha. Later. Pare, next round. Gara magkaari ang bulang mo, kabuno ni tao. Lamig nga ni magabi eh. Patay ka. Patay si Jati. Awa di habik ka ka idam. Di ko kaagi. Di ko kaagi masini. Ano dun ka, maliwan din eh. Apa ba ka na, nakawala ka mo, panit. Mau di kamu bangun. Bisa bagong ka dong. Musyali apa tadi mo? Sus, bayi mo kusina. Apa mo bulang mo guys? Nasa ba yung bulang mo? Lama ini murag sija. Nay, nganong inubong? Nanay. Aisha, inubang naman itong mga magko. Nganong inubang man? Namatay di ay. Ano nay? Di ka to, ilo mo sa kurang ko baga naghala. Ano di kilap tunon? Look, do kali ni na maghapon na inubang na di ay. Ay, gadon. Ito pala, vitamin, di makakagtag na. Masam ha, balik, ito mong kawat na na sa repa, tingin mo. Hindi na. Hindi. Di ba ganang ang mga bata sa vitamin sa panggigas ka na na? Natag. Eh, wala hindi ako panapin po Ako ko. po, di ganahan po ko. Eh, wala magkimli din. Ikaw, Ken, di ganahan po ka, Ken? Di ganahan po ka? Naa! Gaghan natin ganahan. Sinanay rin makahurot diha. Nanay. Kasi ka, Ken, dirahan. Iliut! Dili lagi, di ka po. Ada na, dagat na. Wow, mau sigudin. Tara. Tiri, hiling po daot. Buro na ba pag may uyab? Dahil na, kung sa'yo uyab ni Tiri, dahil siya moke-moke. Kaya wala marang giding ang gabi ng lamiya. Di ka sa ganun kaon na gabi. Namigong wala ko. Ano ko ka? Ang daladan na. Anong nami muras arstun. Dalawa bang good? Lisian, nga narong mga nabuhi ini kami sa ni mo pero kung banggod. Ngani mo banggod. O manidyak ang suman pohon. Manidyak ang suman pohon be. Pas hilak na pagkaya. Ang tipi na pala mo naw. Kay? Yes sa mereka. Gamay sa bali. Ken, dila ka amigo. Ken! Ano bang amigo? Ken. Nabubang kan lamin dato pag para baydot. Nga, di mangusog. Mangusog, mga dyan. Di ba, Yor?
Yo, gimingaw namin ni mo yor. Mati mo naman bakit tagay takmag yor. Ay, arak kasi ka mabanggod. Bilanggod nga bulang huy. Pwede mo na pa nag-usapon ay. Hindi ka malanag ka. Nausapon ka na. Ay, sa gamong bulang huy, gihalo na. Naghunaw ba ka isa? Sige ka hunaw ha? Hapon. Sumukot mo ka na. Amo nang gisagulag lubi. Nanguluroy. Mo ni kon guys, taig iring. Kawri tayo. Luwaga ay, luwaga. Kaya hindi sa nagagawan. Nga naman sa bulang huy. Pira si mong tuk. Kwarta na ho. Pira. Ano, pabrika kwarta? Mo din si pangadog pira. Pangadyo kwarta. Ah, kaya sitkon man. Trabaho ba ka? Pagkay mo ko nung parang ipanghaplak sa ilog. Diyan nga. Wala ay, walang mag-ilawag sa baboy. Magod, di halo-halo. Ay, ay. Diba? Tinawag ko nurit. Tamas ba? Ikaw makahilod na. Tabang manay. Sabi sa magod ni. Ah, tama sa mga na. Dili mo yan na doon. Aw, sag di ramang di tamit at islugan di ginamos. Samok mo diha. Kasi na ito kilo. Sabi ito ito kakilo ay. Saan naman kumanong kakilo sa mga kataro? Pamasahe. Sa? Huwag na, sa kung kataro. Sa manang. Grabe. Di ba ka na ibalik sa? Di, kanan ba? Sa'yo na. Ako na ito, pinapot ang mahal sa kilo sa kamay ko. Atan ano bita ko ni nato. Da uloy. Kaya ba imong kuhan? Manong gitrapuhan mo ng dahon ay akan ano man ni nato. Kaya lagi. Hindi mo ka sa bubuhan. Kunto ka. Abo-abo. Bitok tanang tao na bitok. Abnormal lang way bitok. Di ba alyan ha? Bebe, bebe. Ay, kinala may putos. Hindi na po niya. Agi mo na, aunay. Ito sa una. Nabog ijagi ko jabid. Agi mo ko na eh. Tanaw atir. Nga na. Alag ka na may wala ka gwapo. Alag ka hamis mo na. Awa, awa, awa. Oo. Ana just na mo yung tutbuon man una. Batasan di ka na. Nga naman nga na ter. Tutbuon di ka ter eh. Nga na ter. Manunuway just na nay. Bitaw nga na bitaw nga na ter eh. Tutbuon. Awa. Kanina. Narami oh. Manandog ko hapon, dapat ko putos ron. Hoy. Nagkabali-bali na magkain. Hoy! Diyos ko, biri-isi ko nung English na kong nanay. Dili na nga na. Ubutos. Nga, lingi na. Ah, nasa kanan na hamis. Kumusta? Nagahawa pa. Nabubukul ka mao. Nagkamali. Nga na, bay nga na. May pinto sa nga na. Medyo ka mao. Kaya na dito. Di pa sa ho. Siya hiloto na una nong. Nong! Hulong! Ah, hiloto na una! Sige mo na yun. Ana, nga na. Nga na, ana. Balik-balik pa rin mo nanay. Nga na, ana. Nga na. Absent mas manang. Oy, ang manok! Kaya tulot talaga eh. Ay, manang! Ato, papakulat po. Apal ko putos be. Ano ba na magkakado? Saba! Kaya na nag-Englishan mo kung nanay, di ko makuha din. Na. Biri-isi. Wala pa ng imong gamay. Ano yung ganing laki? Marama magtabudlong. Agwang patik-tik. Ang pinastan, bro. Tik-tik na bagay. Sulong ako! Hindi, lagi na sa isa rin. Grabe na isa. Tingnan kayo magputos. Tar ka gwapo pag ka manang. Sinaw? Kananay po sinaw. Aga, maragta eh. Uy, magamay. Say, sari ka magputos sa gasaan. Saan sa lukot-lukot. Hindi makarapot. Ayun na po. Dito ka masilbing manindag bulangon. Ako na tigtinda. Diba?
Wapo kang piluan. Ni putot man. Alon sa ha. Sana cellphone ay ben magamukulali ka pamukukan. Jati, dididid mo kas na naitag di ka makaon tay. Sa nga naman ka katulad ka sumakabilang babae ka na tay. Lahat ni mga cute. Ipa-cute pa ni diyang agdahon, maghawag ka gajud, bahala ka. Na ka nagbut. Wala ba mo? Nana ba mo? Ano ba ang kinkan? Ganda ako do. Ilay ito putuhon kay tuwa ni mo. Muduga, kayong tagsumar ay muduga. Ay batasan. Araga, demanded. Demanded ba mo? Mama ka mo na ma. Sigwin niya. Ang masig Ben. Nana tawo mo tong sigwin. Uy, nanaman. Nanaman! Bisian. Uy, Lucian! Buko. Mata. Ako nung saan, tingin. Ihapin na ng kaldero ha, bantay mang inga na pa mo. Baro ka mo. Isang ano ko para? Di ka pa napalo. Nihilak na ka. Ano yung sa tulog kita nito ha? Ano ko katawa mo ng luwas sa kwarto? Ay, ito kagising. Ay, wadawa. Ito ganito nagbabay. Siya. Gusto rin magduwa-duwa ra. Nagilak pagtulog ni Kinkin. Lagi sama sa paghapnig ni siya. Di ba, napod? Ano na? Di, babang! Awang, subar pa ng dahon.